Mga kapaglaom, maayong buntag kaniyong tanan ug maayong adlaw igpapahulay. Ang atong pagahisgutan karong Disyembre 21 giuluhan og ulahina kaayo. Ang atong teksto makita sa Hebrehanon 3:15. Samtang ginaingon pa, karong adlaw, ini kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Ingon ni adtong pagpangsupil nila batok kanako. O kinsa ang maghulagway kanimo sa mga pagbangutan nga motungha sa diha, nga sa utlanan nga nagbulag sa panahon, ang matarong nga maghukom mubayaw si ang tingog ug mopahayag. Ulahin na ang tanan. Dugay na ang halapad nga mga ganghaan sa langit mibarog nga abli, ug ang mga langit ng mensahero dugay na nga nagdapit ug nagpangaliya. Si bisan kinsa paing na sa ulay bayad nga tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Pinadayag 22:17. Karon nga adlaw kung kamo makadungog sa iyang tingog, ayaw paghahia ang inyong kasing-kasing. Apan sa kadugayan ang sugo migula. Ang mamumuhat og dautan, pabuhatag gyapon siya dautan. Ug ang mahugaw, padayon gyapon siya sa pagkamahugaw. Ug ang matarong, pabuhatag gyapon siya matarong, ug ang balaan, padayon gyapon siya sa pagkabalaan. Pinadayag 22:11. Ang langit nung gahanghaan mo sira, ang pagdapit sa kalawasan muhunong. Sa langit ginaingon natapos na. Ang ingon nga panahon dili na dugay kayo. Si Mrs. White nagaingon, ako nangamuyo kaninyo. Sa pagsiguro sa buhat alang sa kahangturan, sa paggunit sa paglaom nga gibutang sa inyong atubangan diha sa ebanghelyo. Paningkamuti ang pagsulod sa sigpit nga ganghaan, kay kung pangitaon mo lamang kini dili ka makahimo nini. Ang kalibutan nabugatan sa tunglo nga dala sa sala. Kini literal nga gilunupan sa sala. Kabangis o pagkadunot sama sa mga adlaw ni Noe. Ug bisan pa niining makahadlok ng mga panahon sa kasaysayan sa atong kalibutan, daghan ang nangatulog. Sila mahunong sa paghimo og paningkamot nga mahimo nga mga Kristohan. Ang pagkamatinud-anon, pagkahalangdon, kaputli sa kalag, pakigambitay uban sa Dios ug mga manulunda, ang langit ng paglaom, ang walay katapusang kabilin, ang dili maasoy nga kalipay, ug ang dili masukod nga kasadya, may atong katungod sa pagkapanganay. Ug ato bang ibaylo kini mga bahandi alang sa makasala nga kalipayan? Unsa ang kapuslanan sa kalibutan ng mga kalipayan kung ang tibuok kalibutan pagalaglagon sama sa Sodom ug Gomora? Ulahin na kaayo sa dihang ang mga makasala makaamgo nga ilang gibaligya ang ilang katungod sa pagkapanganay. Ang purong-purong nga ilang maangkon unta, dito nagasidlag sa agtang sa uban, nawala ang kabilin nga ilang untang maangkon. Atong bantayan kung giunsa nato ang pakigdula sa tentasyon, pagbantay kung giunsa nato pagpagarbo sa atong kusog. Si Kristo ang ulay katapusan natong kusog, magasalig kita sa Dios. Atong kuptan ang iyang kusog ug siya magadala kanato nga magmadinaogon kung kita magasulob sa purong-purong sa kadaugan. Kapaglaom, dili mahulagway matod ni Mrs. White ang pagbangutan sa katawhan sa dihang ang ganghaan sa langit masirado. Ug ang maghukom nga si Jesus, magaingon ni adtong nagapaghay sa ilang mga kasing-kasing ug buot nga mosulod. Natapos na. Ang iyang panawagan sa pag-inom sa tubig sa kinabuhi human na, ug ang ulahin na ang tanan. Ulahin na kaayo ang mga mag-asala, makaamgong ang ilang kahigayunan human na, ug wala na laing kahigayunan pa. Busa samtang abli pa ang pultahan sa langit, atong dawaton ang gitanyag sa Dios nga kaluwasan, kay unya moabot ang panahon nga ulahin na. Pag-ampo kita. Diyos ug mahigugmaon namong Aman sa langit, salamat sa imong paglugway sa panahon nga sa diin ang mga katawhan nga wala pa makadawat kanimo hatagan og pribileyo nga mopaduol kanimo
alang sa ilang kaluwasan. Tabangi kami nga dili magpagahi sa among kasing-kasing, kay unyag ulahin na ang tanan, ug ang ganghaan sa langit masirado. Salamat sa imong gugma kanamo, sa ngalan ni Hesus. Amen.